sa tanan gusto na kong ipadungog. Pamaagi aning kanta kay grabe gid kalisod ang dagan sa kalibutan nganong naing animan. Grabe na gid ka perwisyo murag di man mahuman. Dako na akong pangutana unsabay akong sala ning atong kalibutan nganong di man mawala ang kakapoy og problema nga ako ang gidala. Terminal lang gid nga naa unsa bagid ni aba. Nag-ingon sila nga patas ug walay gipalabaw. Ang Ginoo ang gaplano ug siya'y nakahibaw. Matud pa nila bitaw hangad lang gid sa babaw. Ay padas mga problema ug sa taong mga amaw. Nganuman sa gid bitaw ang problema galabaw. Bisad unsa nimo kayo di man japon gid bitaw. Di man japon ka bastante ang ato ang paningkamot. Todo kayod nagtrabaho bisag grabing alimuot. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya. Unta naay panahon nga masulbad ang tanan. Dawa na ko kasabot nganong naing animan. Unta iyang tubagon ug tagaag higayon kay dili ni nako kaya ug ingani rapuhon. Natawupos kalibutang napuno sa pagsulay. Aglibog na kog sabot lami na kay ipahuway nganong di ta kabalibad sa problemang moabot. Wanay adlaw nga kalipay puros na lang kagubot. Terminal lang ko magantos naglibog na ko pag-ayo. Basin na amoy matambag para sa ikam maayo. Para akong maproseso kay naglisod akong sakto makalibog ang tanan kung unsaon ko ni pagplano. Ug salamat pud bitaw sa naminaw ani ron. Unta inyuhang masabdan ang ako ang sitwasyon kay pirmi na kong madawat puros diskriminasyon. Ug ako aning nabuhat kay kamoy inspirasyon. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya. Maglisod ko pagsabot og muni akong pangutana sa kadaghan tao nganong diri pa sa kuang anong permi lang problema kung saon ko naman niya wala na ganitanan pati ang ako ang pamilya.